good morning mga maring. Hangat pa kayo ko kaya karpo kaabot maring ay. Well mga maring ha, mainit-init nga mga balita. Kini karon akong ihasabwag sa kahanginan. Giangkon sa aktor nga si Bugoy Carino nga nagmahay siya. Kaniadto nga nahimo siyang batang ama. Sa edad lamang nga 16 anyos, apan gidawat niya karon ang responsibilidad sa pagkaamahan. Matod pa ni Bugoy nga daghan siya nakatunan ikan sa iyang kasinatian isip amahan og nakatabang kaniya ang malambo isip tao og pag-atiman sa iyahang pamilya. Bisan pa sa kritisismo sa publiko og showbiz, nagpabilin siyang lig-on o nakapokus si Bugoy sa iyahang pamilya. Premi usab niyang ginapahimangnuan ang iyang asawa nga dili tagdon ang mga negatibo og magpadayon sa pagkapositibo sa kinabuhi. Grabe, oy. Ay mo na asawa niya di ay? Ala, oy. Kaya ay nagtagda na mga marites sa palibot ha kay kasagaran ba iya dahang kayo mga vlogger nga himuong pulutan ang imong kinabuhi aron nga dunay views. Ay nako. Hoy, happy ko kayo sa imo Bugoy ay. Kay nahimo kang kanaganing batang ama si Edgar ba gyud. Si Edgar oy. Pwede mga maring mo to ang showbiz balita karong adlaw nga Miyerkules. Ako ni si Maring Inday Erika Dili makagwapa di man kumistesa. Apan ayaw kopiyansa basin ug maapuhon maako na ka. Bye-bye.